Pero atong timanan mga kaigsunan, although these are the main characters, ang central actor ni ining sugilano ni Daniel mga kaigsunan, way lain kundili ang Dios. Timanan gyud nato the centrality of God, siya gyud ang makita gyud nga labaw ni ining tanan nga mga events, mga highlights, mga actuations og sa tanan nga mga kadaugan mga kaigsunan. Although these four characters were victorious in their faith, pero sa kinatibukan mga kaigsunan, ang Dios maoy nagmadaugon sa tanan. Amen. Now karon mulaktod ta dito mga kaigsunan sa transformation sa ilang kasinatian. Ibili nato ang ilang kaagi didto sa Jerusalem. Kay kini ilahang panaw karon ni biya ni talikod sila sa ilahang Jerusalem place ug karon anian na sila sa realidad nga ilang giatubang nga mao ang Babylonia. Dako kini leksyon nato karon sama ni sa atong mga batanon sa ato nang giingon kaninyo nga dili lang batanon no bisan sa atong mga hamtong ug mga kaigsunan nga naata karon sa Babylonia nga environment mga kaigsunan. Not necessarily leaving our Jerusalem home, pero in reality ang naata ni ining kalibutan mga kaigsunan nga maoy simbolo sa Babylonia. Unsay nahitabo sila didto? Posible gipang-brandingan sila. Pero not necessarily nga gipangtamlaan sila mga kaigsunan og katong nagbaga nga kalayo, but the most important fact here is they were baptized into new Babylonian names mga kaigsunan. Sa explanation sa tong lesson, probably to brainwash them nga kalimtan na nila ang ilang original nga identity, ang ilang ngalan, naa na sila'y bag-o nga identity karon. And this identity is congruent with what's going on in their new environment, mga kaigsunan. So, ngalan gyud ni nga iya sa Babylonian. Ato nang giingon, Shadrach, Meshach, ug Abednego. Ang original nila nga ngalan, mga kaigsunan. Kinsa gani? Hananaya. Si Hananaya, si Mishael o si Azariah. Si Daniel lang ang wala mga mausap. Actually, nasa lahi nga ngalan. Gingan lang siya Belteshazzar, mga kaigsunan. So, kung atong tanaw no, Ma'am Pinky o Pastor Hes, ang atong leksyon nagingon nga ang paghatag kanila og bag-ong pangalan, it changes or it signifies the change of ownership sa ilahang kinabuhi. So makita nato nga sa naapa sila sa Jerusalem, ang ownership kay ang ilang mga pangalan padulo man nagpoint man gyud sa Ginoo. Pagabot dito, gi-change sa Babylonian name kay gusto nga itanom sa hunahuna niining upat ka mga batan-on sa mga Babylonian nga ang ilahang bag-o nga honor tag-iya kanila mao ang Babylonia. Mo'y hinungdan nga gipang ilisan ang ilahang